Contingent number 13 from Barangay Filipo. Grasya sa kinayahan nga gikan sa kaitasan, abunda nga kadagatan nga mo ay tinubdan sa panginabuhian sa matag Pilipugnon ug labi na sa matag Cordovanhon. Kini ang istorya sa pamilya nga mihangup sa kabag-uhan. Naguol ug maayo si Lola Gracia kay tungod sa mga proyekto nga miabot sa lungsod sa Cordova ug asa na niini ang pagbutang og mga solar panel diha sa kadagatan sa Pilipug, kung diin dinhi usab na himutang ang ikatulong taytayan. Mauusab kini ang gibati ni Lolo Didoy sa dihang pagkahibaw niya atong tukod sa ilang ikatulong taytayan. Nahinumduman pa sa una ni Lolo Didoy ang kasimple sa ilang kinabuhi sa dihang nag-ibid-ibid pa sila ni Lola Gracia. Apan gipasabot sila sa ilang apo nga si Boyet, nga usa ka engineer, nga ang kabag-uhan nga naitabo sa lungsod sa Cordova angay nga dawaton og hangupon kay naay mga pamaagi nga dili maguba og madaot ang kadagatan. Nahimong dali ang transportasyon tungod sa ikatulong taytayan og ang solar panels mao'y naghatag og igong pundong kuryente nga magamit sa matag panimalay ug mamahimo usab kining kasamtangang kapasilungan sa mga isda. Ang kabag-uhan sa atong lungsod sa Cordova maghatag og dakong kaayuhan ug paglambo. Ascenso Cordova, Ascenso Cordovanhon. Grasya sa kinaiyahan nga gikan sa kaitasan. Abundang ang kadagatan nga mao'y tinubdan sa panginabuhian. Bisa naabot ang kabag-uhan, amo gihapong gisiguro nga dili mawala o magpadayon ang pagpanaga. Kay mao kini ang naandang trabaho sa matag Pilipugnon kaniadto karon ug sa umaabot nga katuigan. Isip inahan sa barangay, akong gitan-aw ang kaayuhan sa akong katawhan. Ako, si Amelita Ortiz, ang inahan sa Barangay Pilipog. Ang kalambuan atong hangupon para sa kaayuhan sa atong lungsod. Abante ta Pilipog, ug Ascenso Cordova! Ladies and gentlemen, contingent number 13. Kultura sa nagkahiusang Pilipugnon, Pilipug Performing Arts of Barangay Pilipog. Inday Gracia, hain ka man, asa man niya akong pinalanggang asawa? Oh, nakaraman day diha, ngano nagmuktog ka man? Ay sus, Dong Didoy, dito lagi taong kugika sa atong barangay hall. Ug aduna ko'y nabalitaan nga magbuhat og mga solar panel diha giyod sa atong kadagatan, nga duol sa ikatulong taytayan. Dakong kaguol ug kasangmuyo ani sa atong mga managatay. Uy lululula, nganong gamugot na sad mo? Oh, Dong Buyet, kanilagi imong lula. Naguol na sab pagkahuman sa ikatulong taytayan na nasa Downing solar panel. Apo, pamati. Dagatang tinubdan sa atong panginabuhian, kini among bulawan. Akong dulayaw kaguol, dili maguba ang kadagatan. Unta lang, Dong Buyet, nga dili gyud intawon maguba ug maapektuhan ang atong kadagatan. Kay bao ba ka, Dong Buyet? Nahinumduman ko pa sa una sa wala pay kuryente sa dihang nag-ibid-ibid pa man imong lula. Isda kasag kalipad. Siya
ba kini anakita ko? Grasya! Inday grasya, dawata na intaw ni ako ang tamis nga gugma ay este angkat na niini akong tinda. Huy didoy! Ayos sa giyon pagsamog-samog diha. Kaya nagtiwas pa ko butang ugas ining Petromax na pa ko'y mga isda nga dapat mabalikya. Isda nukos mo diha, isda kasag mo diha, alipalit na mo, labasok presko pa. May pag-atuan na ning idungan og suri og tinda ng imo mga isda. Og kani ako mga kuha, ikay kupot aning planggana, ako'y dalaan ng Petromax. Ay sus, didoy. Nahala, sige. Tara. Grasya, mura jugad kadagatan sa Cordova. Kaya nga naman, didoy. Kay sama sa kadagatan, nagilak-gilak yun ang imong kaanyan. Saba ka diha, didoy. Grabe ha, kalabing ninyo lola luluoy, makasanaol masadta. Lola, dili ka angay maguol, kay ang solar project nga pagahimuon, dakong tabang sa ato ang lungsog pohon. Og nay mga pamaagi na dili maapektuhan ang kadagatan, maghatag kini og kahayag, og usa ko sa mga engineer ani. Mao ba apo? Nahala, tara, ato nang ipasalamat sa atong patron na si Señor San Roque. Og atong iampo ang kaayuhan o pag-asenso sa atong lungsod, ang lungsod sa Cordova. Thank you.
Salamat contingent number 13. Kultura sa nakayosang Pilipugnon, Pilipug Performing Arts sa Barangay Pilipug.